Namatay sa miaging adlaw ang bayaw sa namatay nga konsehal sa Tayasa, Negros Oriental. Ang konsehal ang unang COVID-19 case sa Kabisayan o sa Negros Oriental. Ang 60 anyos nga asawa sa igsoon sa konsehal nagpositibo usab sa coronavirus disease. Nakabsan siya sa iyang kinabuhi samtang gitabang sa mga doktor sa ACE Dumaguete Doctors Hospital sa Dumaguete City, Negros Oriental. Siya ug ang iyang ba nag-iisip nga person under investigation human na dunay close contact sa namatay nga konsehal. Kasamtangang naka-confine karon sa ospital ang iyang bana. Matod sa tigpamaba sa Kapitolyo, miarang-arang na ang kahimtang sa bana. Ang bana ug asawa ang ikaduha ug ikatulong PUI sa nga gipaabot sa severe acute respiratory infection sa DOH. Gilaumang maabot karong adlaw ang resulta sa swab test gikan sa RITM ug sa Vicente Soto Memorial Medical Center. She died a PUI. There was no result that came over. However, we are waiting for the result today. We have 8 results coming from RITM, 2, then from Vicente Soto, 6.